kailangan sa pangkukuhatan untuk sa tanan Diyos sa kagahunan. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios o kang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon atong daygon og pasalamatan ang Ginoo pinaagi natong santos nga kasaulugan sa misa. Karon sa atong liturhiya atong gisaulog kay ika-34 nga Domingo ug ang katapusang Domingo sa ato ang ordinary year sa atong liturgical year ug karon sa atong kasaulugan gisaulog nato ang atong Ginoong Jesucristo diha siyang pagkahari, Christ the King. Si Kristo ang hari sa tibuok kalibutan ug hari sa kinabuhi sa matag usa kanato. Atong ihalad ni Santo sa misa alang sa atong tagsa-tagsa ka mga tuyo, mga intensyon o sa mga intensyon nga gipadala no ni atong pagsaulog Santo sa misa. Alang sa ato ang maigsuon nga dunay mga balatian, mga membros banay natong mamasakiton, nagantos ang uban naas mga ospital na admit, luoy ka istanan, ang uban naas balay wa pa na admit, luoy kaayo nagantos atong iampo maigsuon, tanan nga dunay mga panginahanglan. Ang tanan nga mga parokyano nato kauban nato sa parokya ug sa tibuok simbahan atong iampo. Ang kagubot dito sa atong silingang mga nasod atong iampo maigsuon aron mahunong na unta ang gubat ug mahunong na ang pagpinatyanay. Mao ni atong pag-ampo no ni atong santos nga kasaulugan. Aron mahimutang andam sa pagsaulog ni Santos sa misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanen ug pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Inhisayo ta, Ginoong Dios langit nung hari, Dios samahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Heso Kristo, buktong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kahaluy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo,
ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa hihimaya sa Diyos Amahan. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa daotan, o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Jesu Kristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta, magsangayaw unta sa imong himaya, ug sa walay hunong magdaig kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Diyos, ako mismo mao'y mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong mawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag usa ni anak kaadlaw nga mangiog. Ako mismo mao'y magbantay sa akong mga karnero, og papahulayon ko sila. Nag-ingon ang Ginoong Diyos. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag, laki-lakian ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayong lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Mahitungod kaninyo akong panon. Nag-ingon ang Ginoong Diyos. Pihigon ko ang mga karnero, ug lainon ko kini gikan sa mga kanding. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin nga malinaw nga tubig, iya ako nga gidala.
Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kala. Iya ako nga gitultulan sa mga matarong nga mga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Gihikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nagawas gayud ang akong kupang. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa mga katuigan sa katuigan. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhawon usab. Kaingon nga miabot ang kamatayon pinaagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw pinaagi sa usa ka tawo. Kaingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kang Adan. Banhawon usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apan ang matag usa anaa sa iyang husto nga dapit. Si Kristo maoy una sa tanan. Unya mosunod kadtong iya ni Kristo inigabot na niya. Unya moabot ang katapusan ug buntugon ni Kristo ang tanang pangulo nga espirituhanon, mga otoridad, mga kagamhanan, ug itugyan niya ang gingharian ngadto sa Dios nga Amahan. Kay kinahanglan maghari si Kristo hantod mabuntog sa Dios ang tanan. Niyang mga kaaway, himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaaway nga buntugon mao ang kamatayon. Apan kun ang tanang butang ipailalom na sa pagmando ni Kristo, ang anak mismo harian sa Dios nga maoy nagtugyan sa tanan ubos sa iyang pagmando. Ug maghari ang Dios sa tanan sa hingpit gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ibayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-en. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom. Kanus aman kami makakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among mga balay, o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton o nabilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong mga ipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako ug nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanusa man kami makakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dumuduong o hubo o masakiton o nabilanggo o wala kami mutabang kanimo. Ang hari mo tubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga magdumili kamo sa pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong gabi na tong tanan mga igsoon. Sa mga naka-online nato, may igsoon na tong to silang panimalay, no? May gabi sa inyo diha, no? Asa mong dapit sa kalibutan, kuyog tos tong pag-ampo sa atong Santos nga misa may igsoon dinhi sa atong parokya sa Liluan, San Fernando el Rey, no? Karon sa atong liturhiya may igsoon alang ugmang adlaw, mao ni atong liturhiya sa Pista sa Christ the King, si Kristong Hari. Kay karong Domingoha may igsoon or ugmang Domingoha, mao ang katapusang Domingo sa ordinary time sa atong liturgical year, no? Kay sa sunod Domingo mauna ang
unang Domingo sa Advento. Ayay, hapit na pong Pasko ani, no? Upat ka Domingo sa Advento, sa dili pa ang adlaw sa Pasko sa pagkataos tong Ginoo. So katapusang Domingo na rumegson ang atong kasaulugan, no? So muni atong gisaulog ang pista sa Christ the King. Sa atong pagpamalandong maigsoon, si Kristo mahimong hari sa atong kinabuhi, maghahatag og kaluwasan, kinabuhing walay katapusan, maghahatag og kasantos og kabalaan, maghahatag sa natong paglaom sa atong kinabuhi maigsoon. Muna atong pagampo, mao ni atong idangop ngadto sa tong Ginoo. Matag usa nato na atay gihambin nga mga problema. Matag usa nato na atay gihambin nga mga kaguol. Pag anhi pa lang gani nato simbahan, doon na natay mga intensyon. Kanuman, doon naman tay mga struggle. Ang uban siguro nga mga ginikanan, doon ay struggle sa mga bayranan sa eskwelahan, bayranan sa kurente, bayranan sa tubig, para palit og bugas, panginabuhi. Daghan kitag mga struggle. Ang ubang mga estudyante nag-struggle pod kay basig ang ilang mga assignment karon nag-anam na pug kalisod. Lain-lain tang mga pag-antos maigsoon. Ang mga kompanya po doon naning kamot kay basin og losing pod ang usahay ang negosyo. Lain-lain tang mga pag-antos. Ikaw na amang kay imong struggle, ako pod na ako ikong struggle. Kanang imong tapad na apod na, no? Sa imo pa nang pangutanon, lain-lain tag mga problema. Ngano man, pulong pamigsoon, buang ray walay problema. Samtang doon na patay sound mind, mga igsoon, nagit tayo mga struggle. Apan natong hinumduman, unsa may itong problema? Dili gina mahimong babag unta nato migsoon sa pagpadayon sa kinabuhi. Kay ngano, bisag unsa atong problema migsoon, nahagyapon tay paglaom diha sa atong Ginoo nga mao'y hari sa atong kasing-kasing. Kung maghisgot tag problema, dunay usa ka tawo nga di nato dag-on iyang problema migsoon. Doon ay usa ka tawo nga hapit na siya maghikog. Kay grabe kay ang pag-antos. Ngano man, tuod kay ang kinabuhi. Lahi gyud sa uban. Paay kay ang kinabuhi kay di man siya parehas uban. Ngano man, tungod kay siya physically handicapped may igsoon. Unsa man, kuwang ang iyang bahin siyang lawas. Nakaila mo ni Nick Vujicic mga igsoon. Usa ka kuan man na siya kanang inspirational speaker. Unsa may yang kinabuhi? Kung kita nagproblema ta, tan-awang yang problema, grabe kayo. Gipakataho siya nga walay kamot, duha ka kamot. Gipakataho siyang walay duha ka tiil. Kana kinsa may labaw pa dihag problema aning luoy kaayong nahimugso siyang way duha ka tiil. No dili kay tuhod, way tuhod. Paara dire. Oh, dire. Paa niya. Unya dire, why doon na lang siya gamay kay dring murag sa iyang tuo siguro to nga abaga. Naalan sa murag kanang paas ma drumstick kanang murag inan murag chicken joy dire. Maura, wa mo kita ana. Naana tan-awan niya na ninyo. Ang iyang problema ison sa dihang siya nagbata. May tong bata pa sa upasay kalibutan kayo okay pa siya. Apan sa dihang nagtubo siya, nakamatngon na siya gamayng kabuot, elementarya, lahi man sa subang mga bata. Kaya ng ubang mga bata, sige nagginaod, sige dinaganay. Siya di man siya kadagan. Sa man ana nga, mura raman siya, nagsige raman siya higda, perme, kay magligid-ligid raman siya. Purti ng problema ha. Imbis mudagan siya, kuyog siyang mga kauban sa eskwelahan, di man siya kadagan. Hantod nakasabot gud siya nga, looy giday kay kustanan. Dili man ko pareha sa ubang mga bata, di ko pareha sa mga classmate. Akong ubang mga classmate, kusog kay mong luksom. Magduwa silang basketball, magduwa silang soccer. Ako, di ko kaduwa, di siya kaduwa. Hangtod nga nasud siyang hunahuna nga luoy kay siya. Doon ay mga higayon maigsoon niabot sa iyahang hunahuna, magpakamatay na lang siya. Nga naman, tungod kay lahi man siya sa ubang mga tao. Ang ubang mga tao, kumplito kaayo, silang kamot o tiil, siya wala. Maong gusto lang siyang magpakamatay. Apan sa dihang siya maigsuon, na-discourage pag-ayos kinabuhi, nakadungog siya mahitungod sa Ginoo nga maluluyon. Nakadungog siya gwali, mahitungod sa Ginoong Hesukristo nga naghatag og paglaom sa mga hopeless sa kalibutan. Come to me, all you who labor and find life burdensome. I will give you rest. Kamong tanan nga nahadlok, kamong tanan nga gikapuyan,
Kamong tanan nga nabugatan sa iyong gipasan, umari ka kamo kanako, papahulayon ko kamo. Kadungog siya ng mga waliha may igsoon. Nasud siyang hunahuna, doon na day Ginoo, doon ay Dios nga nagtawag nato, o naghatag natong paglaom, taliwa sa bugat ka natong kinabuhi. Ningon tong Ginoong Jesucristo, I am the good shepherd, I am willing to die for my sheep. Andam kong magpakamatay alang sa kumakarnero. Ako ang maayong magbalantay, no? Sa ato ang unang pagbasa karon, gikan sa libro ni Propeta Ezekiel, o sa atong salmo responsoryo karon, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Psalm 23. Ako ang maayong magbalantay. Ako ang mangita sa karnero. Ako silang pasibsibon dito sa lunhawng sibsibanan. Ako silang paimnon dito sa tinaw nga sapa. Hatagan ko silang kinabuhi. Nakadungog si Nick Vujicic ani magsuon og hinay-hinay nakaamgo siya nga bisan tuod og lahi siya sa uban. Doon na di ay siya Ginoo nga nagpangga niya. Og tungod ni ana magsuon, nagkasugod siya og ka-encourage siya kinabuhi. Padayon siya sa pagpuy kinabuhi, eskwela siya. Og tungod kay siya magsuon, na-inspired, tungod sa gugmas Ginoo, siya usab sa dihang siya nindako, nahimo na sab siyang inspirational preacher, speaker, mahitungod sa gugmas Ginoo, og ning adto siya nagkalain-laing mga nasod, og naghatag og paglaom labi na sa mga nawad-an na og paglaom. Tungod sa kaayo sa Ginoo, bisan ang mga hopeless wanay paglaom, makaambit sila sa kinabuhi nga dunay ugma, hayag nga kaugmaon, gugma sa Dios. Tungod ana may suon kun iyong tan-awon si Nick, no, naama na sa YouTube, tan-awan ninyo Nick Vujicic. Sa iyahang pagka-inspired, bisan siya way kamot og tiil, pero tan-awa, di ba, muduwa siya golf. Iya lang sipitan diri sa iyang suwang og sa iyang abaga. Niya, iyang, kamao siyang muduwa og golf. Kamo, kinsa may tigduwa og golf ninyo diri. Ha? Ako lopig ko ana, di man ko kamao. Pero siya, kamao siya muduwa og golf, may igsoon. Ako lopig ko ni Nick, ano man. Di ko kamao mulangoy, pero si Nick Vujicic, why kamot, why tiil, pero ilabay sa swimming pool, di gyud malumos, maay kay mulangoy. May siyang ingon ana ang kinabuhi may igsoon nga puno sa gugma o kaayos Ginoo. Kaya kita usahay, madiscourage tas kinabuhi, mahotdan lang tagbugas, madiscourage na dayon ta. O, nalit lang ang sweldo, madiscourage na dayon ta. No, usahay di dayon mapadad-an og alawan sa ginikanan, muundang dag-eskwela, madiscourage na dayon. May suon, kung naa si Nick kuyog nato, unya atong sultian sa atong problema, nya mura ni problema natong atong i-present ngadto niya, hikasab-an ta niya, mura ni ika-discourage nato atong problema, nga ginagmay ra, ikumparar sa iyahang dako kaayo nga problema, samtang siya wala pa makakita sa kaayo gugmas Ginoo. Pero siya nga napuno sa kaayo gugmas sa Dios, na-encourage sa kinabuhi, padayon siya siyang kinabuhi, karon nahimo na siyang encouragement sa kinabuhi sa uban. Abot kanito nga ring Pilipinas, no, ni adtong mga 2019, 2018 man siguro to, o diha to sa Pilipinas, adto siya sa mga eskwelahan Ateneo, asa to siya mga eskwelahan na sa Santo Tomas, ug dito ni sulti siya ngadto sa mga estudyante. Pagkanindot may suon. Karong panahon na, daghan kay mga taong nawad ag paglaom, stress kayo nga naman. Gamay lang problema, mawad ang nagpaglaom. Gamay lang problema, di na dayon mo padayon sa kinabuhi. Gamay lang problema, muundang na dayon sa pagpangandoy. Mahitabo gina maigsuon kung kita musalig lang sa atong kaugalingon. Sama ni Nick, si Nick Vujicic mga igsuon, kung musalig lang siya sa iyang kaugalingon, makakita gud siya sa iyang daghang apan. Kung ang iya lang kaugalingon iyang saligan, makakita gud siya nga luoy kay siya. Kadili siya makadagan, kadili siya makaduwa, kadili siya makahimo sa unsay mahimo sa ubang mga bata. Apan tungod kay karon na inspired siya sa Ginoo ug ang grasya sa Dios naa niya, wala na siya musalig sa kaugalingon, nisalig na siya sa Dios. Ingon anak punta may soon. Musalig ra gani kasi mong kaugalingon,
makakita gyud ka nga luoy kay ka nganuman kay naapay uban nga mas maay pa nimo. Ang tao nga mosalig sa kaugalingon, iyang pag-ila siyang kaugalingon maayo na kay siya. Pero dili gina mahitabo nga ikay pinakamaayo. Tungod kay bisag maayo na kaayo ka paminaw nimo, iniglingi nimo ngadto sa unahan, makakita pa kag ubang mga tao nga duna pa day sila'y mga gasa nga labaw pa sa imuha. Lain-lain matagasa. Apan the moment may igsuon nga mosalig ka sa Dios, ang tanan nimong mga gasa imong ipasalamat sa Ginoo, ang Ginoo may igsuon muhatag pa nimog labaw pa sa imong gikinahanglan, makakita ka sa imong mga potensyal, mahimo kang inspirasyon sa uban, makatabang ka sa imong igsuon diha sa atong katilingban. Igsuon mo ni atong pamalandungan ron. Kung kita mosalig sa atong kaugalingon, mawagtangan tag kadasig sa pagpuyo kinabuhi tungod kay makakita man ta sa atong daghang mga kakuwangan. Pero kung atong idangop ngadto sa atong Ginoo ang tanan, atong Ginoong Hesukristo ang maayong magbalantay, ang hari sa atong kinabuhi ug sa tibuok kalibutan, ang tanan may igsuon diha sa atong kinabuhi mahimong hinungdan sa atong kalipay ug mahimong hinungdan kay kita mo padayon sa atong kinabuhi nga malipayon. Mao nga ayaw ka discourage, daghan kag problema o daghan kog problema, idangop natos Ginoo. Sama ni Nick Vujicic nga daghan ka sag problema, tungod kay giiya-iya lang, buot na siyang magpakamatay, maghikog na siya. Apan sa dihang siya, nakaamgo nga dunay Ginoong maluluyon, na-encourage siya pagpadayon sa kinabuhi. Karon si Nick, naa na siya'y pamilya. Asawa niya, gwapa kaayo, murag, kuam dito Australian, naa na siya murag karon duha na ka anak, tulo na ba, wala mas ako kapalo up kay basta, naa na to siya'y usa ka anak, no? Yadtong mga 3 years ago, 4 years ago, malipayon kay siya. Mga igsuon, mauta ni akong ipaambit ninyong kinabuhi. Patag-usa nato na amantay mga pagsuway, pag-antos, pero sige lang, dangop lantas Ginoo. Ayaw salig sa imong katakos, kay ang imong katakos dunay utlanan, bisag unsa pagkakagwapo, bisag unsa pagkakagwapa, bisag unsa pagkakaadunahan, unsa pagkakadato, unsa pagkakagamhanan, dunay utlanan ang tanan. Apan ang gahom sa Ginoo ug iyang kaluoy ug ang iyang kagamhanan diha sa atong kinabuhi, walay utlanan, walay katapusan. Manindog. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanen, pagbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Hesukristo yang nakabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ianak ni Maria nga Berhen, isakit sa sugod ni Poncio Pilato, ilan sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw. Misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanen. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, atong ipadangat atong mga pag-ampo ngadto sa langitong Amahan, ngadto sa atong Dios si Kristong Hari sa tibuok kalibutan. Sa matag pag-ampo, kita mutubag sa pag-ingon, langit ng Amahan, muabot ka namo ang imong gingharian. Langit ng Amahan, muabot ka namo ang imong gingharian. Nga sa among pagtuo diha ni Kristo, ang hari, isipo namong mas bililhon ang mga butang sa gingharian sa Dios, labaw kaysa mga butang dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, muabot ka namo ang imong gingharian. Nga sila nga naa sa pangagamhanan, maningkamot nga mapanalipdan ang mga katungod sa mga mamumuo, sa mga adunay kabilinggan, ug sa wala gipakatawo nga mga kabataan. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, muabot ka namo ang imong gingharian. Nga sa kanunay, tinguhaon namo ang pagtukod sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, muabot ka namo ang imong gingharian.
nga ang tanang masakiton og sila nga nanagantos makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Langito nga mahen, wabot ka namo ang imong gingharian. Nga imon tang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teofilo ka momot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Langito nga mahen, wabot ka namo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga matuhoon nga mihalina makaambit sa kinabuhing tunhay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Langito nga mahen, wabot ka namo ang imong gingharian. Langito nga mahen, ihatag ka namo ang tanan namong gipangayo panginahanglan, tanan nga mga nalitok sa mong mga pulong ug mga nalitok lamang sa mong mga kasing-kasing. Kay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maglingkod at ihalad ang mga gasa. Mga igsuon, magampo kita aron kinato sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga amahen nga makagagahom sa tanen. O Ginoo, nagahalad kami kanimo nining mga sakripisyo sa misa. Pinaagi niini ang katawhan giuli ni Kristo nga na kanimo. Magpadangat untag kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan, Dios gatunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari ug walay katapusan nga hari o walay katapusan og hari sa tanang kalibutan si Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa krus sa iyang paghalad siyang kaugalingon nga putli nga biktima alang sa kalinaw. Gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang pagkahari sa tanang mga binuhat, gitugan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop og walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuuran og sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos og sa grasya, sa gingharian sa katarong, sa gugma og sa kalinaw, og busa. Ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa mong walay hunong nga himaya dial sa kaawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Hosana sa kahitasan. Taygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos nga ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialangkan namo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat ka nimo, mipikasong mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawat kini ug panginom kamo nga tanan gikani ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay ka, O Kristo. Namatay ka, Ginoo. Nagpapaling ka, nagaulat kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumiyo sa bangamong mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga ragatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniyag diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon may gusto natong daygo ng amahan atong gamiton mga pulong nga gitudlok kanato sa atong manunobos. Amahan na sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalan-o nabo sa matag adlaw, ihata ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasahaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pandunay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, kumalayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunobos.
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Mga igsoon, ato ko ipakita ang timaan sa itong panaginigsoon ay panagdait, marayang tanan. Peace. Sala sa kalibutan, kano'y ikahamin. Pero sa Diyos na naggawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami kordero sa Diyos na nagawag kang sasala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalihinan. Mga igsoon, mao kani si Kristo, ang kordero sa Dios kinagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug pamaayo ako. Ang lawas si Kristo. Amen. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ibig kang masigla,
Manindog palihog. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo ang hari sa tanang binuhat, nga kalanon alang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dada kami nga nasa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay. Diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Paglingkod sa maysoon sa ato ang second collection karon, no, para ni sa tuang project no atong trabaho sa atong atop padayon na no, human ning gaspikas kanang dihan dapita isig ka kilid human na diri na lang sa babaw o ato ang ipang trabaho. So atong himuon atong second collection maysoon. Mga pahibalo una, ang Adoration Chapel dinhi sa atong parokya abli na. Abli kini matag adlaw sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 8 sa gabi. Ikaduha, ang Holy Hour kun oras sangta dinhi sa atong parokya mibalik na. Pagahimuon kini sa adlaw sa dili pa ang unang Biyernes sa bulan sa alas 8 sa kagabion. Ang sunod nga Holy Hour pagahimuon karong umaabot Nobyembre 30, 2023. Ikatulo, agig respeto sa balaang balay sa Dios nga mao ang atong simbahan. Giauhag ang tanan sa to practice cleanliness inside and outside the parish church. Atong ilabay ang atong mga basura ngadto sa mga saktong butanganan. We also request all to be mindful of your things and personal belongings. Ikaapat, ang atong parokya magsaulog sa kapistahan sa mahal nga Birhen sa Medalya Milagrosa, pagipasiugdahan sa Legion of Mary. Gisugdan ni adtong Nobyembre 18 hangtod sa Nobyembre 27 ang Holy Rosary and Novena pagasugdan sa alas 4 sa hapon ug ang Santos nga Misa pagahimuon matag alas 5:30 sa hapon ug alas 6 sa gabi kun Sabado. Ang fiesta pagasuulugon sa Nobyembre 27 adlawng Lunes ug ang kalihukan niini mao ang Solemn Foot Procession sa alas 4 sa hapon ug Fiesta Mass sa alas 5:30 sa hapon. Ikalima, San Fernando El Rey Parish Caritas announcement. Our time to act is now. We invite you to join us in our journey in becoming one caring community for our planet Earth.
Pope Francis' encyclical letter Laudato Si are calling all peoples of goodwill to act together to take care of our environment. We act now rather than passing the responsibility to the next generation. Plastics are main environmental pollutant that destroy marine life and threat to biodiversity. Thus, the San Fernando El Rey Parish Caritas will buy all kinds of plastics, 2 pesos per kilo. Please bring them clean and dry. Segregate the soft plastics from the hard plastics. Look for Agnes Kakanog, our aling tendera for plastic by Lucuarta. The container van is open from 9 a.m. to 10 a.m. and from 3 p.m. to 4 p.m. from Monday to Sunday except Tuesdays. The van will function as waste diversion facility in order to reduce plastic pollution in our oceans, rivers, and anywhere. Together, we are creating a culture of care and compassion for nature to contribute towards a healthier and greener environment for the benefit of the future generations to come. Let us act together now because caring for our common home calls for common action. Project update. Summary of donations and expenses for church repairs and renovation as of November 24, 2023. Cash in bank as of November 17, 2023 is 358,181 pesos and 9 centavos. Donations received from November 18 to 24, 2023. Rafi Palero, 10,000 pesos. PDR Zone 3, Mercado Luok, San Lorenzo Ruiz, 390 pesos. Rigner Family, 1,000 pesos. Cañete Family, 2,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Ana de la Torre and Family, 1,600 pesos. Cañete Family, 500 pesos. Dennis and Lou Family, 3,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Ramirez Family, 4,000 pesos. Nico Patrice Eligyangan, 1,000 pesos. Dionisha Villa, 500 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Anonymous, 500 pesos. Total cash donations received, 27,490 pesos. Additional, last November 18, 2023, second collection, 21,493 pesos. Total cash donations received, 407,164 pesos and 9 centavos. Dagang salamat sa samakaw sa maayong gabi ikanaton tanan. Okay, dagang salamat to sa atong mga donation nga nadawat na igsoon. Salamat kay tanan sa kamasipang pakpak, no? Thank you so much. Atong mga tampo-tampo, mga donation nato, no, ato ning hinahinay sad og tigom para makapahuman sa ato ang project, no? Atong project pagpaatop, no, gilis datong atop nga bag-o ang ato ang simbahan. Ang diha sa ginlawasan na human na dihang dapita, no, kanang duha ka side. Ang diri lang sa babaw na sugdan na unya wala pa na human, no, munay pasigihon na tog trabaho. So mahuman ni siya ang ato ang pagpaatop, no, ang atong atop, no, ang kisami wa na nato tandugahan anak ra gyapon na hangad-hangad ta di gyapon kita ang atop pre atong giayo ang sa babaw ra, no, mao ra lang giayo. Ang ato ang pagpatrabaho ani magsuon kung mahuman niya tong atop nindot ta kay naa naman ko dito ni mag-agas nang dapitan na may suga kon katungwa pa na idis di og atop dagkong uwan, no, mag-agas gyud siya di gyud siya magtuo lang agas gyud, no, karon nga nailisdan na hopefully mahuman na gyud siya mas nindot sad, no, aron mahuman na sa ning atong tibuok nga atop ato sad unyang sugdan atong lain na pong project, no, basig ang ato na pong palibot, no, ato ang kuan ba kanang parking lot ba diha aron mas di na sana mulapo kaayo no, ni daw yung pagparking nindot tong baglakaw ana may so mas manindot ta sad. So salamat lang kaayo, no, sa tong paghinay-hinay sa tong mga project iirog na ta ginagmay niya silang padayon lang gihapon ta ko tulos tong mahimo. Salamat sa ta sa ato asang anak nga parokya sa San Vicente Parish sa Liloan, no, kay si Father Chris Paderciano, no, classmate man ako sa Paderciano pod maghatagan sa to share nga rin nato og tabang para sa tong project, no, ato sa tong paluapon para sad nga makapadayon sad gyapon sa tabang nato, no. Imbis kita tatoy mo tabang sa tong anak nga parokya, anindot sad kay kang anak nga parokya mo nay mo tabang sa inahan nga parokya.
Sige lang, no? Inanak kasi lang po nakagrasya. Kita po magsuon, ug nangay tagtabang sa uban, kita po nagtinabangay sa ta. Hopefully, padayon ta sa itong pagtinabangay, kunya mo irog yun ta sa ato ang mga pagpanikamot. Salamat yung tanan nga niya sa ato ang mga gift bearers, sa atong mga lectors and cantor of the Psalms. Salamat sa atong acolytes o sa atong lay ministers. Salamat kaayo. Sa atong choir, nagkasalamat ninyo, na atong tanan salamat. O sa mga naka-online, asa mang dapit sa kalibutan, din sa parokya, gawas tong parokya, din sa atong nasod o sa gawas sa atong nasod, nga apil sa atong mapag-ampo, salamat kinyo, no? During weekdays, doon tay live streaming matag buntag, no? Alas 6 sa buntag, Monday to Friday, niya Sabado, alas 6 sa gabi, Domingo, alas 8 sa buntag, o alas 4 sa hapon. So atong mga online parishioners, kung doon nagapon tayo pwedeng ikatabang sa ato ang project, dako pa kitag himuunos ang project, no? Ang tibok na tong project ni kantidad po ni 187 million, no? Pero tag kuha na ni, face by face ra ni. Dako po, pero kuto bilang tumahimo karon naapata sa ato ang atop mo pa itong ipatbaho. So salamat kayo. Katong gustong mo donate, no? Ato ang naasa atong online parishioners, pwede po mo contact lang sa ato ang Facebook page o niya, pwede po mo donate sa atong opisina. Salamat na itong tanimation niyong tanan, nga niya, salamat kayo. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, atong dadon ng gugmaw ng kalinaw ni Kristo. Salamat. All in my life I pray, give me all in my life, keep my burden, keep me from the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna, King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna. Sing Hosanna to the King. Salamat magsoon, maayong gabi na tong tanan. Amping ta sa papamuli. God bless everyone. May gabi.